Tawa niya! Di ko masagot! Di ko masagot, Ramil! Ramil! Tita. Alin? Sinita po. Tita, ang hungog na mong anak. Gisap na yung buang niyang asawa o kitasa yung kwarto. Unsa? Natakda na si Ramil sa buang niya asawa? Tita, dili ko makadawat. Napildihon lang ko sa kabuang. Iha, kalma lang. Relax. Okay? Relax. Unsa may mahimo ni Ramil sa usa ka buang? Well, iha, sa akong pagtuo, usaning mga adlaw, dad-o ni Ramil ang iyang asawa sa mental hospital. Kung mamaayo siya, tita, dili ka mamiligro ta? Well, iha, atong kumbinsihon ang iyang mga doktor. Instead, nga tambal nga makaayo ang ihatag nila. Tambal ug hatagan siya tambal nga makapasamot sa iyang sakit. Dili ba maayo, iha? Well, sounds a good idea, tita. Okay, kung sino na to sila na isul sa mental hospital ang buang niya asawa. Ay, kantahi kumigo. Ginapa para makatog na kumigo. Di mo okay ba ang kanta? Sige na, amigo ba? Kantahi ko ba? Sige na. Matug man ka. Oh, kantahi. Kantahi ko ba? Sige na, amigo ba? Sige. Sige, okay ba ang kanta? Kantahan ka na. Sa mga kantahan mo gusto? Bisag unsa lang. Sige na, ma. Kanta na, amigo. Mila ko ron. Mas di kang kanta. Sige. My love, there's only you in my life. The only thing that's right. My first love. You're everything that I take. Your memories that Sige, kanta pa. I want to share. Kanta. Analing eh. Amigo, kanta, amigo. Sige, kanta, aling. Aling. Basta pa tayo. Sige na, matuman na ka. Anak ng amigo. Amigo, Sige na, wapo katulog na lagi kaya yapon akong kantahan. ka, amigo. Ay, dili ko dati. Uy, bati. Leia! Bati. Kita Leia! mo na kung gustong trono. Nagtangkap man. Di, ang doy. Wala akong gusto. Yay! Yak, balik, be. Tagak man. Mao ni akong gusto diri nigo. Yay! Pagpuyo, diagpian ka. Ali, acting nigo. Pagka makatulungan mo, Leia. Tugani ko. Kinsa ang responsable ng hitabo mo. Kinsang lalakiha ang nagdaan mo. Huwag ko'y laki. Huwag ko makasa sa akong pagkaasawa.
Mga paagi nila ang tanan. Bisag buang ka. Makahimo ka gyapon sa pagpangulipas. Mga wasilay kaluoy. Mga wasilay kasing-kasing. Way atay, way rinyon, way batikon sa manok. Wasilay kaluoy, ilang akong ibilanggo. Ilang akong ibilanggo. Kinsa? Kung ani ko kinsa nagbilanggo nimo? Ikaw! O sige, mag-impake mo ka ta. Sige, Yaya. Kanimbaga mo isuglan? Salamat, Yaya. Pwede naman sad ka mo duaw sa among bagong tinoy-anan, Yaya. Oo, tagay atong address day ha. Tagay sad ko telephone number day ha. Di man sad ka pwede na ako ibilin din kay mas kamo ka may nakasabot ng Ma'am Carmi. Ako rin nakasabot sa iyong batasan. Marang nabali man to. Dili pwedeng dadon kay ako rin nakasabot sa batasan ni Ma'am Kami. Oo. O sige, dili day. Ay, impake naman na ining uban ani di ay. Ako na lang giandam niya kay nahibaw mong gyud ko. Namang hawa na mi dinhi. Biyaan lagi di ay. Iwas na nagkaon, baby. Tunat tao nga mao siya magpangga nimo. Ha? Ayaw kalimot day ha. Isuwat sa papel ang kuan day. Ang address ninyo, hasta ang telephone number ha. Salamat kayo, Yaya, ha, sa tanan. So, wait. Gihapon. Nawa. Tinuod yun nga. Murag man nagsuo no si Leo ug si Ken. Wa gyud magbuwag. Gikan pa sa airport. Tinoon part. Murag yung man nagsuon ng duha. Lo. Hindi pinagagbay no. Tako mo kayo. Iho, ato ning tanan. May labot mo si Lia ini. Carlo. Gusto kong makikita ni Lia. Karon dayon. Bay. Murag di pa pwede bay. Ha? Pero di man pwede bay Ken. Lo! Lula! Lo! Judy. Welcome back, Lola! Lo, welcome back ninyo. Ang suod nga amiga ni Marilea o personal nga sekretary ni Lolo Bart, si Judy. Hi. Jud, si Bailio. Hello! Nice to meet you. Gikalipay ko ang atong panagkaila. Ako sa Judy. Oh, boy. Paano mo ito baga ako pangutan na? Nga namang, di pa pwede ka makikita kong Lia. Kuhan Jud. Sultihan na nato sila sa hitabo. Okay. Nahitabo? May nitabo sa among apo. Unsa hitabo ah? Ang si Judy. Ken, Ken? may nitabo ah. Judy! Lola. Nabuak man si Leia. Ha? Dili! Lo, mapakuyo ko sa baby. Paulo ko si Lia. Leo! Ay, iho! Leo! Iho! Diyos ko. Unsa may nitabo o Judy? Pasap kami. Maura na'y mahimo mo, Ramil. Magsige ka lang hinoktok. Pasag di ko, mami. Pasagdan! Bisag mo na magkanimba ang kinabuhi mo! Ramil, gusto kong mahibaw. Unsay plano mo sa buang mong asawa, ha? Ha? Magpabilin siya ning baya, mami. Otro kang buang! Ramil! For once! Gamita
ang utok mo! Ayoko gawin ka ng imong utok sa humabong kasing-kasing! Anong dili mo madadun sa mental hospital ang mga asawa? Ina! Nak ka ng imong kamat yung gihapak sa arrest! Anong dili ka ng imong imong iato sa simento! Aray ba kang gago ka? Ha? Wala mo gamitin mo utok! Ha? Bogo ka! Bogo ka! Ramin! Magkisulti pa ko dito! Ramin! Ramin! Ang pinagpuntahan! Ramin! Crystal, diha ka una ha. Gusto ko nagtrabaho ng ako mga mata nining panimay. Nga saksi sa ako mga kasakit. Mama Mary, thank you ha. Kung dili tungod sa inyo tabang, di ko siguro malagpasan ang mga kasakit sa akong inabuhi. Thank you ninyo, Mama Mary. Thank you. Oh! Kahit ko tayo ni magtinanawan akong buama ka! Di ko buang! Unsa? Unsa to? Di ko buang, Ma'am Carmen. Pero kinahanglan kong magpabuang-buang. Ang pagkauson ko ninyo sa underground! Mao ba? Kung mao na, iit sa fuera ta kaning fire! Sige! Ha? Wa matug ang Diyos sa inyong kabangis ng kami. Bangis ka! Pero ayaw pagtuo nga natug ang Diyos sa inyong kabangis. Iampo ko nga sa umaabot ng mga adlaw. Hinakan mo ang mga kasakit ko! Minggoy! Minggoy kasi! Ma'am! Oy, naraday ka na! Ay, diyan ako, ma'am. Mula ka ko ising! Ma'am, Kung gusto mo sa magbalik, huwag na rin po ang malaya din niya, ha? Kuan ba, ma'am? Sultihan ta ka si Minggoy ba? Waron din kay Tuas Probinsya. Ni pauli una sa ila. May importante kuno siyang tuyo dito. Emergency kuno. Sige, ma'am. Ako rin may baon ni Delia. Ay, kabala ka, Ma'am Carmen. Di mi magdugay nining panimay. Nagdipuyan sa mga kampon sa demonyo. Oh, ganon? Dali na, Yaya. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man ngano nahanaw ka ning kiliran. Paghandom mo maoy gian